Ay adunay ideya karon no or kinsa man tas kamot ang naanay kahibalo kabahin sa first aid. Okay? Kinsa man sa imong hamubo or lalong nga kahibalo kabahin sa first aid. What is first aid? Ah, ang pitok-pitok man ang mata man. Ha? Pangunang lunas. Perfect. Palakpakan! O, diba? Abtik kayo. Sige, paunang lunas kung Tagalog. O, Bisaya on. Sa Bisaya, na may paunang lunas. Unsa man ang Bisaya? Ha? Unang hinabang? Or, unsa man? Ayuda! Diba? So, unang hinabang, good. No? Or unang pagtambal, unang pagkatiman. Sa Minandaya, kana, kay Muraong naglisunfut ko ana. Muraong ni Nusbit ko ana. So, okay, Minandaya ana ha, kay para masabtan yun. Minandaya. Majaway dayaw, dayayayaw. Isa mo yung Mandimor. Mandimor matawag sa modern yung Mandaya. Okay, di ba ang DMM is kwan ba niya? No? Unsa gani ang kwan diri a lumad Mandaya no? Mandaya git no. So kabalo mo sa Mandaya. Sir, unsa gani to sa Mandaya? Oh, tanawa nakalimot gyud daw siya. Kay Mandimor na mong good no? Modern Mandaya. Anyway, so matud pa ni sir, ang first aid daw is unang lunas. No? Sa Bisaya, unang pagtambal or unang pag-atiman. Pero sa mga sa Red Cross, ang definite meaning about first aid is basa. Okay, tanan mo basa. Oh, tayo pa, grade 1, pupils. Kinder 2, kinder 1. Kinder 2, basa. An immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill. Oh, grade 1, basa. Sa likod, mabasa rin nga, Lili. Hanap na, something wrong na sa mata. Okay. Now, first aid or paunang lunas is an immediate care, no? Given to a person who suddenly taken ill. Diba? So, ang imo di ay pagabuhaton sa usa ka pasyente nga kalit lang immediate no nga nay gibati na ay injury, kung unsa ang tanan nga imong gihatag ana nga pag-atiman o pagtambal, ang tawag daw ana is, everybody say, first aid. First aid. First aid. Broma, duwa ka panihod ito. Everybody say, first aid. First aid. First aid. First aid. Yan, no? So kung ikaw karon mo usap og kamunggay kay imong anak na samat, kung si tawag na anak. Tulod man imong kamunggay. Si tawag, no? Di ba? Kasagaran diri sa tuwa kanang mga indigenous way of giving first aid kung naay masamad, hidhiran og kamunggay. Pero effective, right? Oh. Kay mao man ang itudlo po sa to ang mga katigwangan. Well anyway, sa tanan nga gihimo nimo nga maulian ang pasyente, that is first aid. Tama ba? Okay, padayon. So naa tay mga rules and responsibility, no? About first aid. Mga role, no? Mga responsibilidad para sa ato ang paghatag or paghatag sa unang lunas. Una nga ato ang responsibilidad. Okay? Bridge the gap between the victim and the physician. Bridge the gap. Ikaw daw ang mutulay, no, between sa
doktor o sa biktima. Ibig sabihin ani, ang paghatag og first aid sa diha-diha dayon nga naay nahitabo sa pasyente, imo dayong gi-bridge, imo dayong giatiman, gitambalan para ang usa ka tawo madungangan og kinabuhi, di ba? Hep hep! Imo po gi-insure siguruhon nga ang personal safety dinha sa pasyente o ang kanang mga naas palibot, kanang magtanaw, mangyamid, manghinaway. Di ba mo man eksigaran? Mga marites. Tapok na yun. Eh, alam na kuya pan. Tapok na dagan. Ah, okay. Ah, da, ah, oh. Hala, uy, kaluoyan na niya. Uy, mora po tayo gusto matabang. No, but then if you are a first aider, you need to ensure secure all the personal safety. Ibig sabihin, dapat klaruhon nimo nga ang luwas ang himutangan, luwas ang maluwas ang pasyente diha sa iyang gibati. Hip hip. Okay, mura maglahi man ang tinan-awan sa kuwa mo naman og. Mura man og kulang pa ni sa buylo siguro. Oh. Anyway, pwede lang ninyo picturean, no? Kay naman tayo example. So, pwede picture or pwede report. Oh. Hanap, di ba kayo maklaro? Ay, uno. Sige lang, mau-mau naman yun na. Hindi naman yun. Hindi naman makaya. Anyway, okay, so you need to gain access sa biktima. Imog yung makita, masusi, or imog yun siyang masuta kung unsa ang iyang kahimtang. And of course, you have to determine all threats nga naasa kinabuhi sa pasyente. Imong mailhan, imong mabantayan unsa na ang iyang kahimtang kung ang pasyente naapabay kinabuhi o wala nay kinabuhi. Kung ang pasyente grabe ba, kung ang pasyente nagungaw na ba dinha sa kamatayon. So, imong isiguro, i-determine, masuta, mailhan. So, mauna sa mga responsibilidad, isip first aider. Next. Imo pong isomon ang mga naapay mas daghang kahibalo dinha sa pagluwas o kinabuhi na gikinahanglan. You have to summon more advanced medical care as needed. Ibig sabihin, ayaw suluha ang pagkahiro. Ayaw suluha nga imod, ikaw na lang yun mo atiman, ikaw na lang yun mo tabang. Kung pwede, kung naa kay mga kauban, especially din sa tuang barangay, na mo mang yun dahil kuhiton ng mga functionaries, mga opisyalis. No? So ikaw karon nga nanay kay Balo, isi first aider, so kinahanglan ko, naapo kay kaalalay. Now, naapo yung mga panghitabo nga ikaw karon sa scene isi first aider unya na iniabot nga mas taas pa kinabuhi kinabuhi naman nang naapay taas kay balo, so you need to turn over dito sa mas naapay mas taas kay balo. Okay, so as first aider basic pa lang ang atong naibal-an, so you have to summon ato jud po mangita kuntag mas mutabang pa, naapay mas taas ng learning. And, importante yun, you have to provide the needed care for the patient. Imong ihatag ang tanan niyang gikinahanglan para maulian or mutaas pa ang iyang kinabuhi. Kung ang pasyente gitugnaw, usay buhaton, ha? Habulan. Kung ang pasyente igangan o sa himuon, ha? Ayaw ko kasi. O igang man sir. So ibig sabihin, imo ng kukadili. Ibig sabihin, ilusin, no? Pabugnawon. Kung igangan, pabugnawon. No? Kinahanglan. Puro mag na ato siya. Puro mag na makarelate ka sa mga bugnaw o mga igang. Pero kasagalan, na yung mga panghitabo, especially pag ang pasyente mo kahiagom o kanang sobra katugnaw na ginahimo ana. Unsa ginahimo? Ha? Unsa ang kani? Imo ihatag imong lawas.
ha? Ang imong kaugalingon, bitaw. Ang importante nga imo siyang magkaroon ka og body heat, no? Temperature imong i bahatag siya. So pwede lang gakson basta kay si Mrs. Gakson kung si friendship. Pero sisilingan na ayaw lang kay nagarawon man ka sa yang banaw si asawa. Okay? Ephep! Ayaw kayo itong sinisuha itong mga gatos ha. Ang importante nga kung si, si pasyente gigangan, pabugnawon. Kung ang pasyente gitugnaw, painiton. Unya, ang uban ba yan? Nahihinlahi ba yan style? Basta magpainit ka na ay hikapon. Unsa ang hikapon? Oh, termos. Ayun, mo na lagi na. Kay mag-advance ang advance kayong mag-isip. Alright, then of course, you have to assist. No? Emergency medical technician or EMT and then medical personnel. Again, kung naamo sa scene, ikaw ang emergency. O butang nato vehicular accident, no? Tapos naanay nakauna dito, naanay mga responder. Then if you are trained first aider, pwede kang magpaila-ila sa imong kaugalingon nga ikaw a trained first aider sa Don Mariano Marcos Banggiitan. So, pwede ba ko nga mo assess? Pwede bang mo tabang? Pwede kayo, no? As long as mo follow ka sa tanang instruction given to you by your tanganapay taas o kahibalo. So, pwede ra, no? Okay? And remember, you have to record all assessment and care given to the patient. Imo gyud nang isuwat. Imo gyud na siyang ilista, i-record. Ngano man, mga higala, I'll tell you, dili joke ang magiging first aider. Dili mo joke ang muluwas o kinabuhi. Why? Kaya kung ang mga pasyente na hitabo sa imong mga kamot na tsambahan, namatay. Oh, para siyang ran gabi eh, siyang mga kamot na bugto ang kinabuhi. Pwede kang pisuhon. Hmm? Ay, hindi na lang ko mag-first aider. Oo. Ang nanay ang mahitabo. Kung ang pasyente, no, na tsambahan, niya na ay gusto yun nga, na ay gusto sa parinti nga, na ay manubabang. Nga ang pasyente, niya ikaw karon ang last touch, ikaw ang ulahing nakahikap, pwede ka nilang kasuhan. Ano man, pwede man nga ikaw ang hinungdan nga namatay si pasyente. Kay tungod siguro, tanaw nila, dili mao, dili tama ang imong gihimo nga procedure. That's why here, in this kind of training, kinahanglan gyud kabalota para wala tayo problema. Pero, isa sa mahitabuan na, kung magkinasuhay na, kasuhan ka, mga higala, ang bugtong hinagiban, bugtong ebidensya na imong ipasaka, ipakita sa korte, katong imong gisulat nga, gihimo nimo sa pasyente. Kung ang pasyente imong gipaundang ang dugo, then control bleeding ka, imong giatiman, split ang mga balik, then i-record siya. Ano man, para kung si bako magkinasuhay, naakay, pwedeng ika, so man, ikapakita. No, ebidensya. Okay? So, importante nga, tanan nga imong procedure na gihimo, imong gilista, imong gi-record. Of course, next! Oh, objective of first aid. Oh, imo, sige ng objective sa Bisaya? The tumong. So pa, tumong, tinguha, katuyuan, ah, di ba? O, oh, nandayaan na, kaya namatas na MM. Wala lang. Surrender. Anyway, okay. Unsa man dapat ato ang objective. Ngano mo hatag-tag first aid? Sige daw. Una is to alleviate the pain or suffering. Alleviate. Ibig sabihin, imo pakunhuron
ang iyang gibati nga kasakit, gibati nga or unsapay nahitabo diha sa pasyente. No? Imo gyud siyang tagaan og pagtagad para muundang ang iyang pagdugo, muundang ang kasakit sa iyang bali ug uban pang ang mga iyang nahiaguman. And of course, prevent, okay, to prevent or add further injury or danger. So ikaw karon imong tumong dapat nga dili nimo dungagan, dili nimo sumpayan ang gibati nga kasakit dina sa pasyente. So kung si pasyente na ibali sa bukton, natikong-kong pagabot nimo, tumbas motor, kadugo, bali, ilusot ang bukong. Kita naman na. Oh, karon kay perti magyud mo ka scientist. Mm. So kinat ay sayo na kay ini. Ay, asa na pilo ra na? Ana na na or man na. Oh, basta kay sinulo ingon siya kaning bukog ni rin ilusot. Ay, sayo ra kay ay say ha. Atawan, atu, atri. Ay, ay. Ha? Nakahi ang pasyente sa kasakit. So, ibig sabihin doon, you are adding injury. Sakit na gani, imo pagyong idungagan ang kasakit. Now, dear friends, kung unsa ang posisyon ni patient, pag-abot ni mo, mauna na ang imong tagaan o pagtagad. Kung nangabali na lang yung tiil, ayaw na na imo pang tagaan o hunat na, istriton. Diba usahin ko ng mga lisara na, anaoran na ito na. Pati na yung sakita. So ayaw, no, do not add further injury niya sa pasyente. Kung unsa iyang position, then that, muna na siya, ang mohang tagaan o first aid. Okay, and of course, pinaka-objective na ito, no? Mawagyan ni ang isa sa pinaka-tumong. Everybody say, to prolong life. Ha? Ingon ako, everybody say niya, isa na may naitubag. Ang tanan mo ingon, to prolong life. Sabi ni Saya, dungagan ang? Diba? Unsa may kapuslanan nga nung nagmutabang ta? Unsa'y kapuslanan nga ni Anita diri, nag-training ta kung ang pasyente dili nato maprolong ang iyang kinabuhi. Mapatasan. Tawag sa patasan. So kung may mga other term na masumpayan. No? Maduktungan. So yun na ang atong tumong. Tama ba? Kaya ba nato na? Nga ang imong silingan, palaway kayo sa imuha, kalit lang nasamad, or nanguha, sakas mangga, natagak, balik. Kaya ba nimo na madugtungan iyang kinabuhi? Nga palaway kayo nimo, sige na kang limbakot. Kaya ba dili? Kaya. Oh. Kaya. Ay, nako, magmamatay siya. Ha? Ang imong silingan nga sige ra kag libakon iatake nga ikaw kay trained first aider ka, ikaw ang gitawag, kaya ba nimo? Kalimtan nato ang mga kalimtan na nato unsa to inyo ang problema. Basta kana nga panahon na kinahanglan siya sa imo ang tabang, ato yung ihatag ang ato ang kaugalingon alang sa pagtabang sa atong isig kaingon. Halang. Oh, mahala na po mag-alis ng pagkahuman. Basta kay, importante na tabangan nimo. Pero siguro, imong silingan mo, ulihan na po na, no? Ulihan na po kang i-friend kay nakatabang kasi kinabuhi. Okay, next. Uy, karakteristik daw nga mahimo kang good first aider. So mga kinaiya para mahimo kang maayo nga first aider or tigluwas o kinabuhi. Una, kinahanglan aduna kay kinaiya nga gentle. Unsa ang gentle? No, should not cause
pain. Kung sasabihin saya na, gentle. Ha? Gentle dog, gentleman. Mahinahon. O, dili harsh. Dili kaingon nga, kuan nga, kaneyan, bukutang ko nga, so, kinahalang gentle ka. No? Kinahalang isa na sa kinaiya na naasa o sa ka first aider. Resourceful. Ang resourceful should make the best use of things at hand. Pasabot. Oh, madiskarte. Maayo mangitag pamaagi. Kung walay splint, ay naay kural sa silingan, langkaton kay himuog splint. Itag palwa or anything na pwede gamiton. Walay bandage, oh naamang ko'y panyo, naamang ko'y kuan, naamang ko'y banyo. Sira, nagko nga panyo. Towel. In fact, usahay, kung para makontrol ang bleeding, kung wak na gilain, napkin. Oo, kay para mo hugong sa pag-agas sa ayaw lang po itong lakaton. What ay ka? Kung sa man. Anyway. So, maayaw mang itag pamaagi. Nga naging tawag kong resourceful, madiskarte, nga kinaiya. Observant. Observant should notice all sign. No? May maniib. May mulili, mulagtaw, musilip. Kung unsa ang kahintang sa pasyente. No? Kung unsay mga gibati o mga sinyalis na naalina sa pasyente. So, dili ng observant kay marites. Observant kay manglibak. Lai, mag-tinanawan sila sa buha. No? So, kinahanglan, observant ka, kaya, or in a glance, no? In a single glance, pagsilip pa lang, kabal, ay, pasyente, murang delikado siya kay daghan ang pagdugo. Uy, murang wala man naglihok, so dapat naanis siguro ibalik. No? So, kaya kaya din mo mutanaw, no? Makita kung unsa mga sinyalis dinaas pasyente. Okay, tactful. Tactful daw. Should not alarm the victim. O, kani. So, bisaya sa tactful, no? Kana ganing, muingon ka, ay, hala ka, uy, nagdugo imong koko, or mamatay na yung gaday, marag, 3 hours na lang yun siguro ka ba? No? Ha, uy, hala ka, muraman, huwag ka ng, kanang bak imong pangos, muraman, huwag ka ng, mahurot na imong dugo. No? So, you are adding nervous. No? Imong ipakuyawan si pasyente. So, dili siya dapat himuon. Kinahanglan, ang imong buhaton dinaa, so kinahanglan, imo siyang dili ipa-alarm. O, pwede rin mo. Ay, kabalakan na itay, daydong. Timanunta ka, ako ni tambalan ng imuhang gibati. Nga, danaunta ka sa ospital. No? So, yung naana lang, you have to give assurance, no, nga matabangan yun mo siya. Then, empathic. Or empathetic. So, empathetic, you should be comforting. Mapinanggaon. No? Imo siya tagaan o TLC. What is TLC? The tender loving care. No? Imo git siya i-comfort. Imo tagaan o pagtagad. Tagaan o pagkatiman. Then, last thing, you have to be respectable and respectful. So you have to maintain a professional and caring attitude. So kinahanglan, first aider, kinaiya niya, kabalo siya ma-respeto. Para po, maka, so dapat, so, kung muhata kang respeto, ang imong ma-receive is respeto po. No? So, kinanglan na anak ta anak ng mga kinaiyan. Okay. So, mahutan ako. Kani ba nga mga karakteristik na ataani? Okay. Are we gentle? Ha?
Naabatang kinaiya, isip gentle. Naabatay kinaiya, na resourceful or madiskarte. Naabatay kinaiya, na observant. Marites? Tay Marites? Oh, naadi ay gapon. No? And tactful. Observant, manano? Empathetic, mapinanggaon. Kita ba tanan? Kabalo mo hatag og respeto? Kita ba tanan? Kabalo mo respeto sa atong isikaingon? So kung kining tanan nga mga kinaiya or karakteristik para mahimot ang maayo nga first aider sa mga higala at tarong takraa, welcome to the world of volunteerism. Halakbakan! Volunteerism, ibig sabihin, voluntaryo na pagservisyo dinha sa komunidad. Voluntaryong pagservisyo alang sa pagluwas o kinabuhi. Voluntaryong pagservisyo alang sa barangay Don Mariano Marcos. Hep, hep. Salamat kay naamo alang tanan. Salamat sa inyong panahon. Alright. Okay? So let's move on.